Hi guys, good morning. Dada miss, isa ni lugar ah. Ha? Abad Santos? Nakaabot ko Abad Santos. Hala, dahil nanguhag bayabas. Tagbalay. Dahil nanguhag bayabas. Kuya, huwag nanguhag bayabas na naka-helmet man. Majud. Majud, makahinat-nag ko. Grabe lagi panglibot. Pariha dito topic. Grabe sila no. Mga sadyo, nakita mga doon. Mga liit pa. Nadami karon sa baybayon. Kuani ka ng way plano nga lakaw kalit-kalit ra. Gida ko sa among kaubanan ingon nga manginhas. Inja kay di man day hunasan sumauni. So simpre og ngaritag dagat di majud mawa ng lagutmon. Sumauni nagdada sila bulanghoy. Inja ako na lang may ning volunteer nga ako'y mupanit kay maikag puta nila. Ning uban radyo kag wa koy da. Kay kuan man lagi ni wa man lagi plano. Nga pag ngaria. Kay kalit-kalit man. Sumo nang wa jud ko nakapangandam. Dapat di man ta ako muuban kay na ako'y buhaton. Diya kay diha na may ning sundos bay. Naikag ko balibad. Diya. Nganahan pug ko kay si Aliana. Gusto po nagang mapaligog dagat. Kay tadto na po ni si Aliana wa kaligog dagat. So maon ni. Nakalimot sa pagkadangan. Si bitag bungutan nag-race bitaw ha. Masuk yang gidag kan lang ho. Gamay ka man. So guys, nag-prepare ko danis mga lamas kay magkilaw ko na sila. Ako na naman gajay ning volunteer pod kay maikog ko kay iliberer ba ko? Wa ko'y ambag char. Bitaw. Disid man po og igura ta mukaon di ta mo tabang nila. Maikog pod ta og magpa senyorita ta ani. Sa pagdating mo, salamat so.
Worship ni hala muda agad ta palong niya to. Naghanang mag-worship, naghanang mga tao. Yatan, yatan. Dahil sila apostol. Ibingaw man ko nga Jerusalem po. Nasa birthday na upya. Ano man rin siya? Mas mantanggan no? Yatan. Ano sige? Parehang po niya, ako magtanong ko kung ano sige man. Grabe magpupo sa Nisiki. Ang natin si Jagror Philippines. Ay, sayan. Ata mag-pray sa ta, sa ko mag-picture. Pray tayo sa picture. Sige, ikaw pray brad. Pray. Pray. Dali na mo bang. Dali. Stabil mo dari kuan. Kaya na ka nagkismi na sila. Ang ngalan ni God nga diin ikaw naghatag og provision ka namo God. Amen. Amo kang pasalamatan ni God sa tanang area sa mong kinabuhi. In Jesus' name. Amen. Amen. Salamat Lord. Kung ibangato'y ginuwa sa Macau sa Davao ako Hunon mo haliha ako Isago pa mga unos o balong baso Tunog bagyo sa kinabuhi ko Di ko mahalo kay nakakalino Ang ikabalos ko Ako ang patay mo Yes Lord Ako sayaw Ikabalos ko Ang pagluso Ikabalos ko Magpasalamat Ikabalos ko nimo ang pagkikit, yes Lord. Ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko. So, atong mag-pray ta, atong i-welcome ang Holy Spirit. Let's go. Hallelujah. Walay lain ang pagkahalaran ng kinabuhi. Lord, salamat sa buhay, salamat sa pusog, salamat sa ginawa, Lord. Walay sama kanimo, walay makatutong kanimo, Lord. Sila sa protection, Lord, sa mga panalangin ng pabor na yung ipasinatin ka ng Lord. Lord, nagayon ka sa iyong tulong, ginawa ang tao magbaubos. Imong ipatakas, Lord, salamat imong ipasinatin, Lord. Salamat, Lord, sa kaluwasan. Salamat sa kapasayluan, Ginoo. Salamat, Lord, sa mga panalangin, Ginoo. Dahil mong gihatag, Lord, na vision ka na mo, Lord. Hallelujah. Walay sama kanimo sa pusog, sa kinabuhi, Lord. Salamat, Ginoo, dalahin ka sa walay katapusan. In Jesus' name, amen. Andam na batang mo, sayaw. Sa anak sa Ginoo. Musayaw jud na kay baskeg. Ay na Ginoo maghatag og kabas. Grabe excited. Dali.
Hey guys, masong hapon. Nakauli na daymi gikan sa Mabini. Agamon tang tujo ngadto kay manginhas. Inja pagabot namo kay kuan man di ay kanang nay taob. Mo nang wa mi nakapanginhas. Inja nain sa man porma. Dede ko sa mong lujo. Kay kapayas nga hinog di ah. Tangkwaon. Kuaning kapayasan na hirig ni. Ha? Nahirig ka ng kuanan. Namis lujo kay. Para ba to? Ah. Pwede ba kanitam nagkwanda ni? Di po no. Wapa ko nag-ilis. Lampasan kay. Kuani ka nang nay. Anong labungan na. Hadlot mga ihay, nahas. Lampas. Kaya nagikapoy. Magabot na mo diretso jud. Takas sigda. Oh, ni jaram kung garaan makakitag dagat kay sige maglukso. Doy. Ako ipalit isda katong ping. Pwede mo tununan. Ay. Alam ang pretuhan ng mga bata. Ada pakanaginanunan. Bantuk ko ni tam nag kuan jutaan. Hindi bantuk din eh. Hindi Nabito pwede kamu tidak tamnan. wamunod. Ha? Kamu tidak mo Ada kay po nang kabantuk. kamu tiyo ni unod kay bantukan sa tam na nagutanan bantukan man. Ayayo. Di, gordon sa una. Para ka bidit sumagtanong na guwag tanong. Ito na. Masang mo adyo. Mado ka ngiti. Dami na sili na diya. Dini ka rin. Arang inita. Manay na human og lampas. Wa pa na human og man na lamang pus buntag kay
Tingdiga muna. Sumanay na human. Og lampas. Diya, og manalaman po to dapit. Kay, manguha pa kong binuungan. Maurari agi ron. Kato bradad to. Diya, pasagdan sa laman nga na. Kay dauban na. Og mapuhon ka na nalaman. Diya, kana din kamutian. Wamanay adyo. Way adyo ng kamutian na. Kay wasidya ka adyo ni unod. Kay agjuta. Amo na pud ng kuan. Among kakasen. Kay tamnan. Nara ko'y pangutana kasi nakailaan ng isda Huwag mo palit ko. Meron ko ka ng isdang pink. Mani ang ganahan. Unun. Kani, comment ko na mo yung sainganda ng isda Panda. Saan mo gikaon, Panda? Panda. Saan mo gikaon? Hala ni kagbulang huy. Kuya huwa. Mangay de kag pagod nga bulang huy, Panda. Isa man na nimo.